world was created? Who created it? So let's find out. Good morning, ladies and gentlemen. We are the grade 11 Ruby. We are now presenting the two way of how the earth was made. The divine creation and the spontaneous creation. But sad to say, we couldn't perform the spontaneous creation because we're not ready yet. So yeah, divine creation. Sa sinugdanan, gihimo sa Diyos ang langit ug yuta. Murag mingaw man. Magbuhat kaya kung langit ug yuta. Ug nahimo kini. Ug tungod ni ini gibuhat usab sa Ginoo ang kahayag. Ngita pud ani hoy. Doon na ko buhaton ng kahayag. Ug maanaa ang kahayag. Ug nakita niya kung unsa kini kanindot. Wow, ninduta sa akong gibuhat oy. Murag giganahan ko ani. Ginganlan sa Ginoo ang kahayag nga adlaw ug ang kangitngit nga gabi. Sa ikaduhang adlaw gibuhat sa Ginoo ang tubig. So karon Ug sa ikatulo ingon siya. magpaturok ang yuta ug bali nga nagaingon og bini. Ug kini nagaingon og kahoy. Ug kini mamunga bini ibabaw sa yuta. Ug nahimo gayud kini. Sa ikaupat nga adlaw, miingon ang Ginoo nga mahimo ang kahayag sa hawan sa langit aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabi. Ug kini ang nagsilbing ilhanan alang sa mga panahon ug sa mga katuigan. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Sa sunod nga adlaw, gibuhat sa Ginoo ang mga binuhi sa tubig, mga langgam nga nanglupad ibabaw sa langit, ug nagingon man ang mga dagkong mananap nga naglihok ibabaw sa yuta. Gipanalanginan sila sa Ginoo ug nagaingon. Sumanay ug dumaghan kamo. Ipuna ang tubig sa dagat ug padaghana ang langgam sa yuta. Ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikalima. Sa ikaunom nga adlaw miingon ang Dios. Magunsa man akong mga binuhat kung walay magbalantay niini. Nagbuhat ang Dios og tawo sumala sa iyang dagway ingon sa kasama nato. Buhaton di ka sama sa akong dagway kung mabuhi ka sumala sa ginikaw. Ug ikaw nganlan nako Adam. Nakig-uban ang taong binuhat sa Dios nga si Adam sa mga mananap nga naa sa yuta. Ingon man ang tanang mata nga binuhi sa tubig. Sa wala madugay, nakita sa Dios kung unsa kaguol ang iyang binuhat nga si Adam ug gibati siya kaluoy niini. Luya sa akong Adam oy. Dili man maayo sa tawong maginusara. Buhaton di kag kauban. Ug gibuhat sa Dios ang usa ka taong babayi nga ginganlag Eva. Buhaton di ka sama sa akong dagway ug mabuhi ka sumala sa ginikaw. Ikaw hinganlan nako Eva nga ang awang kauban ni Adam. Sa ilang pagmata, gisultian sila sa Dios kung unsa ang angay ug dili angay nilang buhaton. Sultihan mo kamo, Adam ug Eva. Ang tanan makita ninyo diri sa buhi kaodon except sa kahoy nga mao ang ginganlan nga. Kini mao ang ginganlan nga maayo rotan. Kung kini inyo kaoyon ang kining kahoy mao bukas sa inyo una-una og kamo makabalo. Sa kamo og kamo mahibalo kung unsa ang maayo dawtan. Kung kini inyong kaonon mamatay gayud kamo. Sa dihay nagpahulay ang Dios sa ikapito nga adlaw, si Adam ug Eva pod nagsabay og libot-libot sa tanaman. Nakigduha sa mga mananap ug nagkaon sa ilang mga gustong pagkaon. Apan sa ilang paglibot-libot, adunay usa ka instrumento nga ang yawa nga nagsinamok kay Eva. Ito serang dako. Eva. Uy, gwapa. Isa ba na?
Eva ka. Ang kaning prutas. Kung kaunon di mo di, may sama ka sa Diyos na gamanan. Sure, oy. Lagi. Diba ako di sabi. Kapili po si Adan, kalago ko di mo. Grabe po ka sa kuha, oy. Adan, nagigudang ni siya. Bawal mo na kaunan, anas pagpagad. Alam ko, kumitin lo, kay Radang. Bawal lagi na, anas pagpagad. Dapat days. Ugi kaon ni Eva ug Adam ang maong prutas. Then napasinghap si Adam ug Eva kay na-realize nila nga hubo di ay sila. Gibati sila kahadlok og nitago kay ang Dios nangita sa ila. Adam, Eva, oh, asa naman ka mo? Adam, Adam, Eva, asa na ka mo? Gawas ka mo diya. Kailangan kami dere. Nganong, Ay, nganong hubo ka mo? og naglagot ang Ginoo sa iyang nadungog. So, gikaon da ito ninyo ang giingon ako sa inyo ang atong prutas nga dili pwede kaunon diri sa sulod sa tanaman. Alam mo, good si Bitin nga, okay ra daw. Ikaw bitin. Nganong gitintal mo sila? Wala man ako Bitin tago. Kasi alam na nikaon ato. Say wala. Giingon na ni Eva ug Adan. So karon bitin. Magkamang ikaw sa tibuok nimong kinabuhi. O kamo Adan ug Eva. Pagpadagan ka mo dito sa kalibutan. It's gonna be. Og nanglakaw sila og nagpadaghan. Diri alang kutob daghan salamat. Ito lang itubangan. Wala ka di mao bahala na. May gani handa. Paro ko yung ganda. Yan. Ini ba? Di mo pwede ko kauno ka musuko sa pagpagad. Yawa ka sa papagano eh. Patay na ako sa katao. Rian, Rian, password. Di mo makita, di mo makita. Sige, picture. Sige, director, ang sa isolte. Ina lang, bisayaan lang, maugmogin. Performance sa Earth and Life Science. Ug mao kini ang among performance sa quarter 2 week 2 sa Earth and Lifestyle. Ready. Kami ang Ruby. Kami ang Red 11 Ruby.